Bisan kun miirog na sa Kongreso ang mga lakang aron pag-legalize sa medical marijuana, hugot nga giklaro sa mga otoridad nga gidili gihapon kini karon. Dakpununod ang mga maghupot, mugamit ug mananom og marijuana. Ani ang report. Girespeto sa Philippine Drug Enforcement Agency ang mga lakang sa Kongreso kabahin sa medical marijuana. Kahinumduman kagahapon mipasar sa second reading sa lower house ang balaod nun nga mag-legalize o mag-regulate sa marijuana. Kung hingpit nga mapasar, tugutan na ang paggamit sa marijuana sa medicinal purposes. Labi na kartong serious ang gihambin sa lawas. Ang tinitingnan naman natin dyan, yung ganda ng intention. Ano? Kung ang intention nito ay makagamot or for clinical or laboratory use para sa paggamot sa mga may sakit, maganda ito. No? So kailangan lang i-regulate. Ang iklaro lang sa PDEA, pabiling illegal karon ang paggamit o paghupot sa mga marijuana. Ubos sa Dangerous Drugs Act of 2002, gilista isip usa sa mga prohibited substances din sa Sugbo. Ay bawal pa hanggat hindi pa naisasabatas, sapagkat talagang tahasang sinasabi sa RA 9165 na masama ang pagbebenta, paggamit at paghahawak ng marijuana. At pagtatanim, syempre. Sa may adlaw sa Tagbilaran City, Bohol, may magamahan nga nadakpan sa operasyon sa kapulisan ug PDEA. Inay paghupot ug armas ra unta ang kaso may nadiskubrihan mga pananom sa marijuana sa ilang balay. Gipatubo kini o gipamutang sa mga kaang kay matud pa gamiton isip tambal sa dinakpan. Talagang yan yung tinatawag nating may mga maximum penalty na life imprisonment to death. Kaya talagang ang pagtatanim, pagbebenta ng marijuana, huliin natin yan. Ubani clans gabutin. Ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.